Pipila ka mga iladong politiko sa Sarangani Province ang nag-file na sa ilang Certificate of Candidacy. Samtang giawhag sa COMELEC Sarangani ang ubang aspirants nga dili na paabuton ang deadline sa pag-file og COC sa October 8 aron maapas pa kung dunay dugang rekisitos. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Magpapili pagbalik si Sarangani incumbent Governor Rogelio Pacquiao ubos sa People's Jump Movement o Partido Federal Party sa Sarangani diyang nag-file na siya sa iyang COC Huwebes sa hapon. Makaatbang niini ang ilado sab nga negosyante nga si Muhammad Bong Akia ubos sa PDB laban kansang COC giduso sa iyang abogado. Sa tala sa COMELEC Sarangani as of October 3 ning tuiga, silang duha pa lang ang nag-file og COC pagka-gobernador, duha sab sa pagka-vice governor ug usa pagka-kongresista, samtang 12 sa COC alang sa pagka-provincial board member. Ongoing pa man ang ato ang filings. Ang last day nato is on October 8 pa man, so we do not know kung naa pa ba'y mag-file. No? So the office is ready to receive COCs if ever na naa pa'y mag-file. Dugang sa COMELEC nga mas maayo kung sayuhon ang pag-file una ang deadline sa October 8 aron dili malangay kung dunay kulang nga mga rekisitos. Nakatagdasab nga ipost sa COMELEC website ang tentative nga listahan sa mga kandidato. Kini aron ma-double check kung duna pa ba'y gikinahanglan nga i-correct sa mga pangalan niini. After the filing of the COCs, then isubmit na nato sa ato ang head office through the law department ang katong mga na-file nga mga COCs, and then they will assess all the COCs. Finalize na, I think by naatay schedule na i-post sa ato ang official website sa COMELEC ang tentative list of candidates, no, so that the aspirants who file their COCs can check sa ilahang mga pangalan, or if there are mga clerical errors, typographical errors, so they can still amend or ipa-correct, no? Pero as to the clerical errors lang. Kauban si Gary Balantay og Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.